Ready na ka sa paghatag o gift sa imong mami? Ready na ka? Ayo sa, ready na? Oh, para sa usa na? Yes, sige, sige, sige. Ready? Yeah. Surprise! Kanindot. Ay, nag-blink-blink. Uy, luta flower good. Anong violet manafet? Oh, may ganahan. Uy, ganun. Nya, iyang lips lagi kay pink. Ay. Ah! O sa kasulti ni mo, dam? Thank you, Inday. You're the sweetest daughter. Asa na po na ilain di ay? Ano, ilain? Sweetest mo nga. Sweetest ka mo na ang pinaka-sweet. Hello? Asa na pa sweet? Na pa sweeter? Sa mukha na. Oh. Yeah. Sukat-sukat ka. Sukat-sukat na ako. Sukat-sukat dam no kan makadawat adam no. Oh, wadi ko gadwat ni mo bisag ka usa. Ay, dakon ka na mo kay baka na ha.